Ayo. Ayo. Oh! Oy, Oh. oy. Tato, boss. Mga boss, Balang ko, maro ko ni matanong ni Yuta, boss. Balang ko, hirap abo. Nakoy na kung toyo ron oy. Oh. Kining inyong gitukuran. Dako na magugnahay pahimusan ni na. Dugay-dugay na magpuyo diri no. Ya kayang yuta, gamit tono naman namong yuta. Kinahanglan na gid mo balhin og puyanan. Uy, nanara ka, sayon? Enyo may Di. papawaon dayon niya. Ay lagkasuko kay normal ra man gina siya nga kanang nipuyo ta si yuta. Kung gamito na pahawa yun. Na pahawa yun na. Nya sa mamay mo balhin, nga mamay Yuta. Managingon nga inyo na gina siya problema. Maglisod nga na, boss. Oy, kay, kung mo balhin ni karon, wa mamay kabalhinan. Muna ginagingon nga inyo na problema kay nga nang waman mo nagmaniho mientras tanto nagpuyo mo dira ni yuta namo. Kinsa may magmaniho nga, kami diri ko na tao. Pili na edad ako ron. Wala na ako no. Kaya, diha imol di may papahaon. Unsa man na? Lagi mo lagi. Nag-antos na kami kung tao niya bilang, hoy. Mga bro niya, inyo lang di may papahaon. Malagi pero kinahanglan na gud na siya nga mopahawag gid mo diri kay amo ni butang ag factory ning area ha. Kay mamay pong sako ginikanan igor sa ko gisugo, igor ako kumusunod ani ang amo yuta. Ya ako may gitagaan og trabaho ani nga kamo pahibaw na mo diri nga kinahanglan na gid mo nga mobalhin. Magbuhat magfactory. Pero ay nagkasuko kay manigiingon nga wa pagita ka sultis good news. Suko na ka. Hatagi sa may pabor. Oy nga, yun yung Mo gani na ako, muna ako tumong paminaw isa. Ayaw sa Oo, gargo. minauta. Pila mo ka tuig diri? Kuan, ako karon 50 na. 50 nya. Sa ato pa 50 na mo ka tuig diri. Oh. Aw, di ka 50 lang. Kaya ako, aw kinikanan diri man. Mangutan ako sa imuha gyud nga no. Wa ko na suito ani kay manghod di ako nimong edad. Pag puyo ninyo diri, wala pa ko. So, Wala pa ka. mangutan na lang ko og pila mo ka tuig. So 50 na mo ka tuig diri. Oo, wala pa ka nagtao eh. Dili namin. So motoy tumong sa kong ginikanan sa kong magpapa nga ipaari mo kay ipahimutang mo. Oh, mayo. Sa kanang 50 ka tuig ninyo puyo diri, tagaan mo anag cash nga 500,000 unya ipahimutang pamudaan og yuta Mana. didto. Hmm. Kay akong ginikanan dito nag-ingon man nga papawaon ako na mo dito. Na, di may. Gitambagan man sila sa abogado, gitambagan sila sa abogado. Mo gali ari ko ning Ana, ngayon bular-gular man ka nga nanay good news. puro mo na ako kaon ana kay hatagan na may kwarta ina may papuwaon. Mo ni mayo. Kay imong ginikanan ako nga wa sila kasitog balaod ba niya nga papawaon ko dito. Gitam na nga sila tambag sa abogado. Kunya gitambagan sila sa abogado nga dili gid mo kapapahawa ng kanang ginagayo na. Oh, salamat. Magapapahawa man mo nga no dili, diyan ang abogado sa ginikanan. Mm. Ako na sinihatod ang istorya diri ha. Oh. Kaya ako ginikanan busy man. Nga tagaan ko nog 500,000 kunya tagaan pa muglo na daan. Oh, salamat. Igo matukuran sa inyo balay. Kay basig magkaon na magdili. Mo gani na pag-abutan ko masuko rin ka. Isa man sa puton nga nagkaon ta. Wa pag ka kapaminaw sa good news. Balanghoy, pila na ni kadlaw balanghoy kaya mo gikaon. Nya, Mm. miingon man din ka nga papawaon din eh. Mo gani, di Uy, magkanaminaw sa Pait na. napamanay ko, napamantay good news. Oh, salamat kay boss nga. Magani kay ko, magiwa ko ni musumbag ka kaniya. Awa. Di gyud tumadayon ng 500,000. Di sa kumambag ang ako ya. Masura lang ko sa tinuod nga kami, dugan na kami sa puyo. Oh, mo gani nga. So karon mo lang tuyo nako. Ah, Nya gani inyo balay. Og kamoy lay bahala inyo man igubon nya inyo mga gamit inyo man ibalhin. Basta kay prepare na lang mo. oh, na may kwarta di. Oh, mo gani. Amo na ita. So, Foto ko mo lang dito. to ha. Oh, salamat ka. Okay Okay ra ra ka boss. to? Okay ra ka to? Oh, okay ra ka boss ay. Salamat ka na. Di ka mo kaon na ning boss. Balanghoy, mo man ni among konsumo diri boss. Oh, salamat ka na ya. Okay, oh. Salamat ka pagsabot noy.